Tayo gulay. Ay, ka na. Pauna yan. Bigyan ko ka dyan. Hello? Babalik si Aling Bilay. Kain ng gulay. Sarap ang lamang gihapon gulay si Boy. Ha? Lamang gihapon. Wala sila. Pabangon. Hey! Hello! Hello mga kabilay ko. Kain muna tayo ng malunggay. Patalbos kamuti pala. Ikaw na po isulti naman? Hello, Belgay. Belgay. Oo, gana yung sa istorya. Pinakausap ko. Ito ang pinaka light na laga ko. Ay. Ito. Kita. Sana. Anda, ano eh? Ang alaga niya. Baba. Laga ko. Gusto nang kumain. Baba. Baba, Belgay. Hey. Ano ba yan? Ito, konti ka ron. Belgay, upo ka lang. Upo. Yan sa'yo. Ha? Yan yung bigyan. Ayaw mo? Ayaw daw niya sa camera. Bla bla bla. Pinagmanahan ni John. Sweet pag magkakayo. Sama na ang narahan. Tinulang mainit. Ako ganay magyaw-yaw eh. Ada. Hindi makita. Orang
against the light eh. Kita no, ang dila, ilibak ang dulo. Dila kapakan ang dila. Ilibak ang siguro ko. Ang libakon ko nga si Bilin, guwapa, okay lang. Bilay. Dati, tambot ka rin. Presko ba? Ha? Preskong isda. Kalbus. Napindot ko kasi yung podcast. Hindi na ako magyaw-yaw ha kaya. Hindi na yung magyaw-yaw. Wala pa sa mood si Bilay magyaw-yaw. Lakaw ka naman, di ba? Lakaw ka? Kapitan na lang ito. Ano? Kapitan na lang dito. Musa? Ito nga, BMB. Oo. Bakit? Ang dali akong lakton. Kita naman ka ito. Sige. Nalunok ang bukod. Ha? Okay na. Sabaw. Naman ito na sabaw.
na.